Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Karon din no atong ipadayon ang lain sumpay ning sugilanon ug sa dili pa no. Shout out di ay ko no kang Merry Christi. Shout out diha sa tanang kauban ako diri sa Bikiri Idol nga naminaw sa tanan drama nimo Idol pirmi gyud mi nagsunod sa drama Idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Merry Christy, thank you kayo no sa pagpaminaw no. Shout out din na yung tanan no, amping diha, pirmi. O kang James Saviro, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. O karon ito maglangan, diya ang laing sumpay ning Sugilanon na sinuwat ni Generica Vidal. Nahisulat sa hangin. Ay, naunsa man ka ang among parlor. Sorry nga, nadugay ko, sir, ha? Tawgi si Ilsa unya. Ha? Tawgi ang Ilsa nga nanawag karon kang Julia. Unsa may number ana niya, sir? Sa ilawom anang hunos na ay pulbog. Kining itom? Kini? Oo. Dada diri. Niya na, sir, oh. Oh. Pangita adiha ang numero ni Ilsa. Niya na, sir. Elsa Beaton. Oh. Tawgi siya sa imong cellphone. Ug pangutan siya kon nagkasulti na ba sila ni Julia? Okay, sir. Sultihi sa tinuod nga gisugo ta ka. Sir. Niya na, bitubag ni, sir. Hello? Si Elsa ni? Kuan, gisugo ko ni Sir Alejandro. Kung nanawag na ba ni mo si Ma'am Julia? Wa? Wa sab ka manawag niya. Mao ba? Sige. Konsultihan si Sir Alejandro. Sige, bye. Unsay gisulti? Wa man ko na manawag niya si Ma'am Julia, sir. Wa sab siya manawag kang Ma'am Julia kay busy sila sa parlor. Elsa man ko no ang nanawag ni Ma'am sir, no? Oo. Ang pangutana kung si kinsang Ilsa. Elsa man to sa parlor ang giyaw-yaw ni Ma'am Julia karon, Sir Alejandro. Kung ikaw ang akong panghutanon, kinsa ka nila ni Ilsa ug ni Julia ang nagsulti sa tinuod? Ang Elsa nga akong gitawagan karon, sir. Okay na. Nagkasugat na sila si Mandy o Gilina. Imo gid ang tao ang gisumbong ni Helena nga iyang gikalali sa daan og nagbahad niya. Oo. Maong relasyon lang. Sumabot ka man daw. Bulayas na ka ng nurse ni Alejandro. Mas ganahan ko nga madali. Kay dili gid ko ganahan sa gipakitang kasuod ni Alejandro og ni Helena. Lain ang akong pamati. Ayaw ka pala ka. Itugyan na ginako tanan. Sige. Bye na. Sir, dili ka magawas sa bahay karon? Dili. Anhilang una ko din sa
sa sud sa akong kwarto. Sige. Kamo ni Lando, do na mo'y buhaton karon. Unsa man na, sir? Limpyuhin na ninyo ang karaang bahay sa mga katabang. Tinuod ka, sir? Okay ra ka nga ikaw rin din sa mga kwarto? Oo. Malantaw ra nako ang atop sa bahay sa mga katabang. Gikan diha sa akong osetiya. Sige, sir. Amo ning limpyuhan. Ipacheck na Lando ang tubig ug ang kuryente. Ug ang mga guba sa maong bahay. Yes, sir. Pero, sir, may usa ka kwarto dito nga dili maabli kay gilak. Ang kwarto Oh, sir. dapit sa bintana. Oh, sir. Nawa ang yawi ni ini. Ayaw na lang kinininyog ablihi. Ha? Pasagding magpabiling sirado ang ikatulong kwarto sa bahay sa mga katabang Hilina. Oh, naana. Ligkan ang sawg. Ug nakuha na ang mga lawa-lawa. Imo na bang ni-check ang tubig sa gripo? Oh, magamit pa kini. Og ang kuryente? Okay pa. Duha lang ka bumbilya ang musika. Ang mga guba-guba? Way guba kining baya. Kay ligon kayo ang mga kahoy ini. Nara pang uban. Oh, nagsige ka man gud og tutok anang siradong kwarto. Kang kinsa ka ng kwartuhan, no? Mahibaw anak nimo kung manguntanag ka ni Sir Alejandro. Atong maablihan ka na mong kwarto. Pero, matod pa ni Sir Alejandro nga nawag tang ang yawi sa maong kwarto. O wa siya interest nga ablihan niya. Unsa? Oh, di yun na to may mong ablihan ang maong kwarto kung way interes si Sir Alejandro nga ablihan na. Pero, ato nang ablihan kung makita na nato ang yawi sa putahan ng kwarto, ha? Ikaduhang pagi. Mao ang pagguba sa lahat ng pultahan na. Ha? Dili tingali mahimo nga ito ng gubuon. Kinahanglan may pagtugot ni Sir Alejandro nga gubuon ka ng pultahan na. Mausap. Kalimti na rin na. Dili. Unsay dili? Imo ginang tan-awon ang sud ng kwarto ha? Oh. Gusto ko mahibaw kung kinsa na puyo ang mga kwarto. Helena, kalimti una na. Magkasarang takon mo gunahuna ka ana. Biyaan taon na ka ha. Akong ilabay ang mga sagbot nga akong giguna sa luyo. Dako gid nga akong pagtuo. Nga kang mamasalas ka ng maong kwarto. Kinahanglan makita na ko ang yawi ng kwarto, ha? Maayo kay tuwa sa luyo sa Lando. Magbasa ko pila ka pahina sa diary ni Mama. Maayo kay masudlan ako sa kung dakong bulis ang iyong diary. Bagka lang kitinuon. Dear Diary, akong birthday karong adlaw. Pero, way laing nahibaw kawas na ako. Ang anong huot man ang akong tukan. Pila ka oras na akong nakita. Apan dili ko makatuga. Tuwaran niya nga akong hunang-huna. Malipayon siya upan siyang pangasawan. Parison tayo sila sa Vilma. Vilma, nasapa. Anong dili man Julia ang nga nagisuwat ni Mama Celes din sa iyong diary?
Mama? Mama? Oh, Shane? Unsa naman, sad? Si Helena ug si Lando. Doon na sa bahay sa mga katabang sa luyo. Sa may kakahuyan. Nakunsa naman sad sila dito. Ilan ang kilimpyo ag maayo, ma? Dili naman napablihan ni Alejandro. Mama, kasabi ng mga tawhan, ha? Muni angay sa mga musukol ug agawon. Mamahaw, maniot ug manihapon og kasaba. Dear Diary, adlaw na tawhan ako kahapong adlaw. Uway na hinumtom. Apan sa pagmatan ako karong buntag. May cake na kamay ko sa kilid sa kong higdaanan. May regalo og cake ni Mama Salas. Sa ato pa, may lain na hibaw nga birthday niya. Mayong pagbuminaw sa Lex. Tiwasan ako basa. May card sa kilid. Og sa akong pagbasa, maukiyang nakasuwad. Dili ko man mahatag nimo ang kalibutan. Apan imo ang tipik sa akong kasing-kasing. Andrew? Andrew? Kinsa Miss Andrew? Haya-haya ni mo din, no? Ma'am Julia? Inyo gyud di ay gilimpyuhan kining bahay sa mga katabang? Gisugo mi ni Sir Alejandro nga limpyuhan ni Ma'am Julia. Og nga naman ko, no? Wa ko mahibaw. Unsa may gipakaon nimo sa akong bana nga pinangga ka man kaayo niya? Ma'am Julia, igo ko lang gati man si Sir Alejandro. Tungod kay mauning akong trabaho. Og nahibaw ka ba? Nga dili pablihan ni Alejandro kining bahay sa mga katabang? Pero, unsa may imong gibuhat, ha? Nga iya naman ning gipaablihan? Wa ko'y gibuhat, Ma'am Julia. Pagbuot ni Sir Alejandro nga limpyuhan ni namo. Og please lang, ma'am. Gawas lang. Unsa to? Imo kong gipagawas? O, Ma'am Julia. Hugot nga togo ni Sir Alejandro. Nga dili ka pasulon din hisabay sa mga katabang. Unsa? Mao nga, sorry kayo, Ma'am Julia, nga pagawasan ti ka. Gisagpa ko nimo. Oh! Gisagpa ta ka. Aron makamata ka sa kamatuoran kung unsa imong papel inindapita. Nurse ka lang ni Alejandro. Samtang ako, asawa. Bosa, dili ka mahimong magbuot-buot inindapita, Helena. Ma'am Julia. Ni ade ka. Hoy, Lando! Maumigara ka ni babayhana kay naakasad nga may alalay niya. Nagbuot-buot mo glimpyo ni Baya. Ma'am, wa man mi magbuot sa pagpaglimpyo. Gisugo mi ni Sir Alejandro. Hilom! Ayaw mo og kalimot, ha? Nga ako paghihapon ang asawa ni Alejandro o ako paghihapon ang magbuot sa tanang mahitabo dinhi kay masakiton ang akong bana. Og ikaw, Helena, ayaw paggara, day. Lumalabay ka lang ining dapita. Busa, ayaw gibuo ang imong panahon sa pagtuman sa tanang gusto ni Alejandro. Ha! Helena, namuha man gud ang imong apin. Gisagpa ko ni Ma'am Julia. Maldita ginitiguang. Pasagdi na lang. Ato man siyang agawon. Pero sobra na siya. Iya ka gidapatan. Kinalang may baw na ino si Sir Alejandro. Lando, ayaw na lang ni Tak-a. Dili mahimo nga malayo ko ining dapita. Unsa? Ang boat ko ipasabot nga. Ngawa ko'y laing kasakaan din eh. May mo ka mo sa kasabay ni Lolo. Nalimot ka? Ug mahimo ka mangita og laing katrabahoan. Tabangan ta ka. May kaila ko sa district hospital din. Dili. Ayaw. Ayaw kong tabangi, Lando. Sa ako ning giingon ganahan ko din eh. Gusto ko matiman ni Sir Alejandro. Basta, tabangi ko nga magdugay ko ining dapita. Helena. Tabangi hinuon ko sa pagpangita si Yawi na anang ikatulong kwarto. Basta natagak ng iniining dapita.
Abusar na gyud ang imong nurse. Nga naman. Laliman ka. Gisuklan ko sa imong nurse. Miduol ko sa karaang bahay sa katabang saluyo, kay nagsusi ko kung kinsay nagtikaw-tikaw dito. Unya, nagipalayas naman hinuon ko sa amaw nga Helena. Ako kining sugo. Unsay imong sugo? Akong gusto nga dili ka pasudlon dito. Unsa? Nalimot ka sa akong balaod sa unang panahon. Alejandro, dugay na kaayo to. Samtang buhi pa ko, magpabilin ang maong balaod. Dili ka mahimong musud sabay sa mga katabang. Alejandro! Hangtod ba karon? Gusto gihapon ko nimong pasakitan. Dili ka masakitan kung dili ka musud dito. Pero imo kong asawa. Asawa ko nimo, Alejandro. Og may katungod na ko nga mutaak sa tanang suok ining dapita. Makahimo ka sa pagtunob bisan asa. Pero dili sabay sa mga katabang. Pasagdi si Helena ug Lando sa ilang gibuhat. Pero mas maayo gyud nga imo na lang ipaguba kanang baya. Ayaw gyud paghuna-una ug dautan sabay sa mga katabang, Julia. Ayaw usba ang imong sa unang panahon, Julia. Alejandro! Wa pa gyud ay ka malimot ini. Dili may tabo nga malimot ko. Pero ako lang kinigibuhat tungod sa akong kalagot. Dako ang saha mo. Gisuwayan nimo og sunog ang bahay sa mga katabang. Alejandro, dili ba nagsabot naman ta? Ha? Nga ato na lang ilubong sa kalimot ang maong hitabo. Kung dili ka gusto nga ako kining mahinumduman, Julia, ayaw pagduol sabay sa mga katabang. Kilala maganid og ukay ang palibot ining bahay sa mga katabang. Helena, magkiyawi ni Napita. Dili ta magpakawaas paglaom, Lando. Oh, ako na lagi ng gupon. Dili lagi mahimo. Kinahanglan man ang hito ni Sir Alejandro kung ato man pugson sa pag-abli. Oh, ito'y mahimo ani. Ato lagi pangitaon ng yawi din Niara lagi din Kung nawan ni man ang mauyawi, sigurado ko nga nalubong na ni Siyuta. Oh, husto. Gamitan lang nato, Greg, ang pagpangita si Yawi. O, sabi ng yawi nga inyong kipangita? Ala, midoo lagi ka din Ma'am Shin. Wala ka madlog sa multo ining baya, Ma'am? Tumagaon ang akong pangutana. Para unsa ang yawi nga inyong kiukay dinha sa sagbot? Akong Yawi, ma'am, mo inawa, nawani. Oh, danghag sa deka? Nganong ni amatsat ka, Ma'am Shane? Aron bantayan mo? Gisugo ka sa mong mama nga bantayan, me? Kuyaw kaayo kung makakita mo og mga mahalong butang diha sa sud nga mahimo pang ibaligya o nya inyong ibaligya. Oh, nagkatawa man ka? Nayabag na kang bayhana ka? Nagkatawan ako sa imong rason. Kami mamaligya og mga botang gikan dinhi sa bahay sa mga katabang. Oh!
Unsa may mga malong butang diha sa sud nga among ibaligya, ma'am? Kanang karaang bangko nga nagtakilid na ang ubang tiil? Wala may ibaw. Nahibaw kong gisugo kasi mong mama. Pero kung ako pa ikaw, matuog ka na lang, Shane. Lagom na kayo nagtabon-tabon sa mata ni mo, oh. Klaro kayo nga kuwang kastug. Kuya, ubi anang kuwang sa tug kay makapraning na. Kahilas ko ni mong manulti. Gisultihan talang kaon sa kaimportante ang katug sa tao. 8 hours ang kinahanglan nga atong igahin sa pagkatug. Aron ma-repair ang atong lawas. Bitaw. O man kay tugpa-tugpa. Kabuhion ka gyud ana. Kamundo, ano? Muragin mong mga korek manulti. Oh, kami gyud ang correct, Ma'am Shane. Kay kami may perming nakatugpa. Ikaw wa man. O sa pagtuon niyo na ako, adik ko? Di man ka-adik sa kong tanaw, Ma'am Shane. KSP lang ka. Kulang sa pansin. Ikaw ang bayhana ka, ha? Musukol din kag agawon, ha? Nurse ko, ma'am. Og pasyente na ako ang imong amahan. Bot ipasabot. Nga si Papa ni mo nga akong agawon og dili ikaw. Alam, bitin! Ay! Ay, nabitin! Ay! Teka mo! Oh! Ikaw ba? Mayabag na ganas kakurat si Ma'am Shane sa dili madugay. Pero may nalagyan mo siyang pakuratan. Muna yangin sa mga maldita nga sama niya. Uy, Adlo ka niya sa wati taon, uy. wala. Unsa man ang gitutukan ni mo si Yuta Lando? Diba, iyawi man eh. Iyawi? Hain! Hain, Lando! Ni tanawa. Iyawi nang mihagtik nga naiko sa kuguna. Yawi, tuod ka na. Duha ka, Yawi! Dali! Ato akong gasta ng Yawi! Duhagin ko buo ko. Dali, ato ni Pihan. Huwag ipausik ka ito pagpangita. Unsa man ka ng yawi nga ilang nakitaan. Nganong malipayon man kaayo si Helena nga nakakitain eh. Para asa man ka ang yawi nga ilang nakitaan. Nanood na sila sa bahay sa mga katabang. Kinahanglan may baw ko kung unsa katong yawi nga ilang nakitaan. Excited pa kaayo si Helena? Doon na gyud nila ang planong babayhana da. Pagpaminaw sa Lex Mupaduol ko gamay sa bahay sa mga katabang. Mag-amping lang ko nga dili sila makabantay na ako. Niya na, limpyo na ang duha kayawi. Lando. Oh, nganong imo ra man lang gitutukan ang duha kayawi. Sige na, gamitan na sa pag-ablian ng ikatulong kwarto. Maayo kaha nga ato ning ablihan. Di ba gusto man ka nga mahibaw kung kinsa ang nagamit ang namang kwarto? Oo, pero uwa ko makasabot. Oh, unsan ang uwa ni mo hisap eh? Ngayon mo naman kung mahadlok na maablihan ng maong kwarto. Unsa? Mahadlo ka? Nga naman. Abi na ko ganahan jud ka nga makakita sa sud anang ikatulong kwarto. Ganahan kong makakita. Pero mahadlok sab ko kung siya ako makita. Ano mahadlok man ka? Sigurado man ta nga karaang butang ra ang nahabili diha. Oh, di ba? Wala gini sud ang mong kwarto. Niyan ako sa kilid sa bahay sa mga katabang. Ako may gibaabot mo. Ablihin na ng ikatulong kwarto. Sige na. Bahay mo pag ikaw mo abli. Dili. Ilang ablihan ang... Ablihan ha? Uy, di man sakar kining usa ka yawi. Kanang usab, base masakto na anang lock. Sige, sawayan ako ha. Uy, di man gihapon maabli. Kun mao na, tinuod gid ay nga nawa na ang yawi ni anang maong kwarto. Kalimti na lang lagi ng mga kwarto. Ano guna nga dili pa sa ko yawi nga Kauwatan mang kitingali ni si Helena. Kinanamantayan ang lihok ining babayana. Kay doon ni siya laing motibo dinhi sa bahay. Nag-ulo magod hinoon ka. Pasag din lang ko, Lando. Ingon ini lang gid ko kung doon ako'y gustong buhaton nga dili matuman. Helena, mangita na lang tagpaagi kung saan nga maabli na. Husto, ang bintana sa luyo.
Unsay? Di ba, doon na magkibintana ang matagkwarto ining baya? Gusto ka? Dali, atong susihon ang bitana sa luyo. Unsay motibo? Kanang imong pinanggang nurse. Klaro kaayo. Nga doon na siya laing motibo sa pagtrabaho ubos nimo. Unsa man pananglit nga motibo? Basig miyembro na siya og sindikato. Oh. Nahibaw na ka sa panahon karon, Alejandro. Daghan na kaayo og diskarte ang mga tulisan. Ang uban, magtakuban sa pagkakatabang. Pero di ay, mga sakop sa grupo sa tulisan og kidnapper. Buutan si Helena. Oh, wa sa takahibaw, oy. Nga iya gyud ning gitunan ang tanan niyang lihok aron mosalig kaniya. Unsa man gyud gusto nimong mahitabo, Julia? Ilisi ka ng imong nurse. Papahawaa ka na si Helena. Unsa? Unsa to? Matod ko, papahawaa ka na si Helena. Mangita taog laing nurse. Kanang nurse nga lalaki aron makaagak nimo kay kusgan. Ayaw hilabti si Helena. Alejandro, Wa manghilabot nimo si Helena. Busa ayaw siyang initi. pero atribida siyang dako. Dili ko ganahan sa iyang sinultihan. Musukol na nako. Giunsa ka man sa pagsukol ni Helena. Basta. Dili ko ganahan niya. Misumbong na ba si Ilsa nimo nga nanawag si Helena niya? Ha? Unsay? Wa manawag nimo si Ilsa, di ba? Gipatuo ko nimo nga si Ilsa gikan sa parlor ug nanawag nimo kaganina. Ako ang... Nahibaw ko nga wa siya manawag nimo tungod kay ako kining gipasusi ni Helena. Unsay? Sa dihang kunuhay gitubag nimo si Ilsa ug migawas ka. Akong gipatawgan kang Helena si Ilsa ug nakontak dayon ni Helena si Ilsa ug misulti kini nga wa siya manawag nimo. Unsa? Nayabag siya? Nalimot siya na... Ayaw na lagpamakak, Julia. Karon, sa akong pangutana, kinsa man gyud ang nanawag nimo. Si Elsa lagi. Ang kuan. Ang Elsa sa silingan natong parlor. Julia, kung unsa man ang imong mga gipangbuhat karon, kung makadaot man kini, hunungi na kini. Ko'y gibuhat nga makadaot, Alejandro. Busa ayaw dayon pagtuo sa isultian ng imong nurse. Kay paminaw ko. Doon na siya plano nimo. Ug unsa man ang iyang plano nako. Basin ganahan na siya nga makabonos og dako. Gikan nimo. Husto na. Dili na lang kita magsulti. Pasagdi si Helena sa ilang gibuhat sa bahay sa mga katabang. Og nganong imo man sad kining gipalimpyuhan. Gusto ko nga andamon kini. Para sa unsa? Ibalik ang tanang katabang didto sa karaang bay. Unsa? Nara ang bitana sa kitulong kwarto. Sirado man lang gihapon. Kahoy nga jealousy yung bitana. Apan, aswaya na itong abli, ha? Gahi man. Di man maabli ang bintana nining ikatulong kwarto. Sayang. Helena, taas patag panahon sa kapagita og yawi, anak. Gusto ka. Dali na lang nato pugson. Dali na. Mamahuway na ta. Nianang imong panihapon, Sir Alejandro. Asam ka gustong mukaon? Dinay siya mohigdaanan o sa azotea? Anhilan ko dinhi sa akong kama. Okay. Ako nang ibutang imong gamayng lamisa, ha? Aron makatarong kagkaon. Sige. Kumusta na ang bahay sa mga katabang, Helena? Okay naman, Sir Alejandro. Amo nang nalimpyuhan. Mao ba? Safe na ba kining kuyan? Sir.
Gitan-ano ni Lando ang mga guba niya. Okay sa mga agas sa tubig o ang kuryente. Okay ra sab. Maayo, ugma sa buntag. Dad ako dito sa bahay sa mga katabang. Ha? Good morning, sir. Sayo ka man. Kinahanglan makaligo ka og sayo, sir. O niya, mamahaw. Nakatuog ka bag maayo. Okay naman, sir. Sabay gusto nimong lingaw karong adlaw, Sir Alejandro. Gusto ko nga dadoni mo sa karaang bahay sa mga katabang. Unsa? Doon na lang kita sa bahay sa mga katabang, sir. Relax lang. Wa kita magdali. Niana kita, sir. Ako ang ablihan ng patahan, ha? Jaran! Gusto ka bang mupuyo din sa bahay sa mga katabang, Helena? Ha? Oo, oo, sir. Ganahan ko din eh. Aw, kung mao ka na, anhi ka na magkatulganan. Tinuod ka, sir? Thank you kayo, sir. Thank you. Wa ka mahadlok ining baya? Ha? Matud ko, di ka ba mahadlok mo sud ining baya? Dili man, sir. Dili man sa ko hadlokan. Mao ba? Unsay ikasulti nimo ining baya? Daghang sugilanon sa kinabuhi sa tao nga ang saksi. Mao kining kana ang bahay, sir. Mga kinabuhi sa katabang nga simple lang. Gusto ka. Simple lang ang ilang mga kinabuhi. Apan, naghatag sila og kolor sa kinabuhi sa uban. Importante din nimo ang imong mga katabang, Sir Alejandro. Tao usab sila. Kabahin na sila sa among kinabuhi. Ug adunay usa kanila nga dili nako malimtan. Kinsa man, sir? Babae ba o lalaki? Babay, Silis ang iyangan. Celes? Si Silis nga gipahimuan nako og duyan. Mao ba, sir? Mahimo ba nga itod nimo sa sud ang akong wheelchair? Sure. Ligon pa magidining baya, sir, no? Oo, gipalig-on kini sa akong amahan. Mao ba? Tungod kay, maugyod kini ang una na Mumbai. Sa simple pa ang among kinabuhi. Sa bata pa ko. Mao ba, sir? Kidugay na dining bayan, no? Dugay na gyud kaayo. Sir, wa gid ka mahibaw kon hain ang yawi sa ikatulong kwarto? Ayaw. Ayaw ka na og ablihi, Helena. Ha? Sorry, sir. Kung tinuod ka nga, ganahan kang matuog dinhi. Naay duha ka kwarto nga mahimo nimong kapilian. Sige, sir. Kanay kaduhang kwarto nga kung gusto. Sige. Imo na ka ng maong kwarto. Salamat, sir. Mahimo ba o biyaan una ko nimo dinhi? Sure. Sige, sir. Magkuha lang ko sa mong tambal dito sa dakong bahay. Noon sa man ni Sir Alejandro. Muna man siya galakon nga nagtanaw sa ikatulong kwarto. Kang kinsa makit ka ng kwarto. O ganong dili man na niya paablihan. Nana, natanom na nako ang ubang mga buwag sa kilid sa bahay. Lando? Yan ang sabing bihana. Sabing tuyo ini. Sakit tripping ani niya. Doon ay kalingawan karong gabi sa sentro. May mo bang ubanan ko nimo? Librehon ta ka. Bisan unsa imong gustong palitoin. Ma'am Lucien. Pag-imbitar na lang og lain, ma'am. Na ako'y laing lakaw karong gabi eh. Ay, uban na lang ko nimo. No, di mahimo. Kay na ako'y kasabot. Kinsa man? Diyaw na ka, ha? Oh. Elena, ayaw kalimot sa ato sabot karong gabi eh, ha? Sala nang iyang kaday karong gabi eh. Pusat, karon mong duha. Pantalan jud mo na ako. Sobra na ni imo pag-insulto na ko, Lando. Sobra na!
Unsa tong gisulti nimo? Unsay sabot ba? Ay, ako gipatuo si Ma'am Shin nga kita ang mag-date karong gabi. Unsa? Ngano man di ay? Samok-samok sa dako. Yan nasab ko na kung dadun sa lungsod. Di lagi na siya ka maumawaw, no? Oh, anak man gina may bisyo, di na mauwaw. Basta ha, kita'y magkuyog karong gabi. Kay na may kalingawan sa lungsod. Unsa man ang imo? Drama na o nangibitar gi ka nako? Nangimbitar na ko nimo. Tinuod na lang nato ang akong atik-atik, Ma'am Shin. Manangit pa ko ni Sir Alejandro, uy. Balikod na nako siya, ha? Ay, tuod ay. At na ko sa karaang bahay matug. Ako na ng kwarto tupad sa katulong kwarto nga wayawi. Ha? Tinuod ka? Mahimo man sad nga imo ang usa ka kwarto. Oh, kana kun musugod si Sir nga mag-usa ta sa usa ka bay. Nga naman day kung usa lang atong bahay. Dili usa ta tipon og kwarto. So, okay ra nimo kun adto sa ko? Okay ra gyud. Gawas pa, base di ay dili kay kita na ang pakatulgon dito. Base og apil nas manang. Okay kayo kun apil si Manang. Sige oy, balik ko na nako si Sir Alejandro. Noon sa man ko eh. Nalingaw na mahinon kog tapi. Makalingaw sabi si Ma'am Shane da. Ganahan gid siyang Lando. Hinoon, gwapo masagod si Lando. Oh, si Sir Alejandro. Nagkilak siya. May anang imong tambal. Pilina, Sir, nagkilak ka? may nahinumduman lang ko ining baya. Oh, sir. Importante gini ay nga hatagan mo o pagtagad ang imong gibati kaysa gibati sa uban. Sir Alejandro, karon pa ko. Daghan naman di ka og masulti karon. Sir, paminaw ko. Mabalik ra gid ka sa normal nga panghihok-lihok, sir. Tungod ka na kay maayo ka nga miatiman nako. Maayo sa bang imong piti, sir. Og labaw sa tanan, ang Ginoo. Maayo gid kaayo ang Ginoo natong tanan. Kalus ka man mo balhin og katuog dinhi. Ikaw nga kung agdon, sir. Ugma sa gabi, mahimo ka nang matuhog dinhi. Pero mas maayo nga naa si Manang nga kauban nimo. Pwede ba sab si Lando, sir? Dili ka mahadlok nga adunay kauban nga lalaki dinhi. Dili man. Buotan si Lando, sir. Og higala pod mi. Kung unsay maayo para nimo, wa ko'y supak. Ako sultihan si Lando, sir. Tuod, karong gabi, sir ba, mahimong masuroy ko kadiyot sa lungsod. Doon na magkukuni kalingawan dadto. Oo, pwede na kaayo. Helena, batanon ka ba? Nagkinahanglan ka og lingaw-lingaw. Salamat, sir, ha. Mapauli ra dayon, Miss Lando. Si Lando ang imong kauban? Oo, sir. Nahibaw ka ba nga minyo na si Lando? Nahibaw man, sir. Pero amigo raman sad mi. Basta, wa may angay kahadlokan. Hala, uy. Kadaghay-gaday kalingawan din eh. Hayag kayong plaza, no? Oh, dali, mga untag ice cream. Oh, tuwari ice cream ay. Ang mga panuay ay sila gid ang nag-date ni sa lungsod. Ay, Shin, saan kita daw niya? da, ang among poyog ang nurse ni Papa nag-date. Diya una ka. Asa ko'y? Doon na lang ko'y pakauwawan. Tagay sa daw. Atay, bay. Nagpilit naman akong kamot, uy, tungod sa ice cream. Wala naman to mga bata nga nagkaon. Nagkabulingit ang agi. Pero, lami masagod kayong ice cream sa kariton good, no? Lami gina kay naman ay sagol sila nga kanang bitong singot sa naghimo. Yucks! Lura ni mo Lando, uy. Di na to makasuka na kay liabot to sa tuntian ng ice cream. Ato na nato. Happy yun kay Kalando, no? Kung ang imong kabit ang imong ikauban. Ma'am Shane? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad.
nahisulat sa Kulihog day ko no, subscribe sa kang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.